Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Wagin masulti si Wilma sa inungdan sa ilang wa pagsinabtanay ni Vic ngadto sa ilang mga anak. Nanawag si Chito, si Aling ang nagtubag o gisultihan kini nga dili na sa mukon si Wilma. Ning pagpadayon ta karon sa atong sugilanon, sundan ta ang inahanong anak, si Mia uban kang mama niya. Ma, Mia, ayaw pagdali-dali. Batanon ka pa. Dili ko gusto nga mapakyas ka lang. Sama sa nahitapo na ako. Misalig sa dakong kasayon sa imong amahan. Pero unsay nahitapo, wa na siya mopakita hangtod karon. Wa na ang imong amahan, Mia. Mao nga tambagan ko ikaw. Ayaw pagdalinak. Daghan pang kaayuhan nga moabot kanimo. Daghan pa, Mia. Ma, buotan si Vic. Og may relasyon na mi. Unsa? Mia. Oo, ma. Misalig ko ni Vic, ma. Matinud-anon siya nako. Og dili ba, miingon siya nimo nga muanhiron kay makiksulti nimo. Anak. Ma, miingon siya nga iya kong papadayon nun og pagkiskwela. Og mao ni labing importante, ma. Dili ba? Ambot lang, Mia. Basta kay kuwang ko sa pagsalig sa pagkakaroon ni anang tawhana. Ayaw lang ihurot ang imong pagsalig ni anak. Nahibaw ko, ma. Salig lang gud na ako. Ayo. May tao. Siya na ron, ma. Si Vic. Sugaton sa nako, ma, ha? Nakita ko karon sa akong anak. Nibati na siya og ma. Kinuo ko. Walang unta masayop si Mia. Yado ko sa restaurant. O sila nagbibaw nga day off din ni mo ron. Oo, di ay. Nalimot ko kog sulti nimo. Ipadiguro kong mahibaw ka nga andam ko makisulti kang mama mo. Dili ba? Mao man nagiingon ako gabi ni mo paghatod ko nimo. Oo. Tuod, hain mo gi-parking imo sa kinan. Gitarong lang ako bilin sa tindahan sa unahan. Mubayad lang ko aron safety gyud. Maayo kun mauna. Sige ta na. Ato na ta sa bahay. Nahibaw man si mama nga niya ka na. Mao nga gisugat na dayon ka. Tana. Mia, samtang wa pa may magkasulti si mama mo. Mangutana unta ko nimo. Unsa na? Mahal ba ko nimo? Oo. Ikaw pang unang lalaki nga nakahawak na ako. Og gisultihan ko na si mama nga may relasyon na ta. Salamat, Mia. Tana, giwat na ka ni mama. Gikulbaan biya ko. Pero kay naka, og son ko guha ang kakulba. Konsinsero kasi mong gibati nga mahal ko nimo. Dili ka angay kulbaan. Tana? Gusto gigid unta nga sultihan si Wilma sa tanan kong nasaksihan dito sa airport. Pero tingalig, muingon lang siya nga nagtumo-tumo lang ko. Kay gusto ko nga masuko siya kang Vic. Dili lang kat. Dili lang. Mas maayo nga dili magagikan nako ang maong kasayuran. Bahala na ang higayon. Ang higayon na ang mupahipaw niya sa tanan bahin sa impana. Ug ang maayo kong buhaton nga dili na ko makisulti niya.
Bahala na. May hapon, tita. Maayong hapon. Alaon na naman day pasado. Hapon na. Palingkuras yan, nak. Lingkod, Vic. Pasensya ka na sa among lingkuranan, ha? Uy, kaso eh. Nak, dalitik mainom si Vic, oy. Soft drinks ba o kape? Busog ko, tita. Ayaw na. Naamay naninda og banana Q. Gusto ka, Vic? Magpalit ko. Busog lagi ko. Ayaw na. Tita, kuhan, kining. Kung unsa ka nang gusto mo isulti dong. Sige, maminaw ko. Magkutaw lang ko og juice, ma, ha? Biyaan taon na mo. Gisultihan ako sa akong anak nga may relasyon na mo. Gimahal ko si Mia, tita. Ug isaat ko, gadili ko siya pasagdan. Gusto kong makatabang niya. Ninyo, tita. Unsang pagtabangang ipasabot mo? Huwa baya ko mangandoy-do nga makakitag lalaking sapian ng akong anak. Igo na nako nga atimanon siya, nga mahalon si Mia, ug dili siya pasakitan. Kabog na una mo aning juice, oh. Vic. Thank you. Mura seryoso man kayong inyong panagsulti ni Mama, Vic. Tingali ko yapan ron na. Minaayo ang pagpakigsulti ko diya, anak. Buotan si Vic, ma. Ipaniguro ko na nimo. Dili ba, Vic? Ikaw magkasulti mismo kang tita. Kuno sa tuyo ko nimo, Mia. Mahal na mo ang usag-usama. Og matinud-anon siya na ko. Misalig og mituo ko niya, ma. Mahimo ko ba dadog panuri si Mia, tita? Ihatod ko lang siya babalik ko niya. Sige. Pero dili magpakagabi ha. Nahibaw ka na sa oras nga ting pauli mo, nak. O, ma. Pag-amping ka mo, ilabi na ikaw, Vic. Mag-drive ka man di ay. Salamat, tita. Magamping ko sa pagbaniho. Labi na kay kauban ko si Mia. Tingpa ni hapon na. Tuwa lamang gihapon sa Inday Wilma sa iyang kwarto. Maayo lamang untag nakatulog. Ay, susihon ko. May na lang kayo nalingaw mga bata sa computer. Ini anak ko tungod sa iyang kwarto. Uy, kang amon na yung putahan. Liun ko. Uy, nakatulog di ay. Ay, salamat. Nainanok ra kayod. Ay, isira ko lang ne. Kaya tingalig magkiat ang mga bata o mahukaw siya. Nakusog. Ay, may untagwa makamatngon. Magluto na ko panihapon nila. Bitanaw ko nilang alin ko natuba ko. Nagtuo siyang nakatagpilaw ko. Pero nasayop siya. Dili ko makatog, Vic. Narang ako kung nauna ni mo. Kunain ka karon. Kuno sa imong kibuhat. Nanawag na ko dito sa opisina. Wa siya maato. Sa Friday pang iyang flight. May duha ka adlaw pa unta nga kakahain siya na mo. Ila pinagit sa mga bata. Pero hain ka, Vic. Hain ka. Inuo ko. Unsay lintunganay ni ining tanan karon sa among pagpuyo. Unsa man. Tapangi ko, maluoy ka ko. Ikaw, ha? Niingon ka ganina dito sa bahay nga. Busog ka. Wala lang ko magpalit og banana Q. Namakak di ay ka? Wow kong mama mo. Maikog kong dalitan mo pagkaon. Unsa na magana banana Q ba?
Ganahan di ako, anak. Ingna hinuon nga, dili ka mo kaon ng pagkaon nga sa mga poor nga sama namo. No. Ay pagsabi ka na, sweetheart. Oh, sige ba? Gigan din eh. Mangita tag na maligyaw banana kyo. Magpalita. Madiha, busog na hinuon kaayo ko. Dagan kayo mong gi-order nga pagkaon. Take out ko na ha? Para ni mama. Dili ko mauwaw nga. Ipaputos ko na parang mama. Narang mauwaman nga. Gibayaran ko na. Tuo di ay, unsa na isultihan ninyong mama ganina rito sa bay? Nibiya man ko kadali ninyo. Inahanon ko nga pagpagigsulti. Pinangga kang mama mo. O ginang ko sabsiya nga, mahal ka. O di ko gini ka pasagdan niya. O bugti lang pangayoon ko ni mo. Nga ayaw kong tuntuha sa masagibuhat ni Ni kinsa? Sa kanhi mo girlfriend, Vic? Mao ba? Oo. Di na tabagis ko sa ubang mga tao eh. Mo inom tong pila ka shots. Okay ba, sweetheart? Please, busog ka ikaw. Sige, ikaw good. Dili lang mapalabi ha. Gusto ko ba inobsab ka? Happy lang kay ko karon nga. O kisab kay si mama mo nga makisulti na ako. Mao nga, gusto ko mag-celebrate ha, Bia. Okay? Sige, ikaw. Waiter, please. Ay, pila ra kahungit ang gikaon mo, day Wilma. Masakit ka ba ya? Ayaw kalimot nga mabdus ka. Busog na ko nang. Sige, musod na ko sa kwarto. Palihog lang. Una matug ang mga bata. Ingna nga mag-sponge bath una sila. O di ba maliko nang. Ay, oo, oy. Maubitaw ni naanda nila nga buhaton kay mauman na gitudlo ni mo. Aron presko nga matulog. Buta na ka ng mga anak mo. Wala ba sa bruilit nga sabaw? Okay ra, maligo. Sige nang. Naluoy ko niya. Ay, nabutaan lamang gayod si Beck sa iyang pagtuo. Yaya, hain si Mama. Ay, nisulod na sa kwarto. Ayaw ninyong tugawa, ha? Naapi ako'y project ugma Yaya sa school. I-remind na ko si Mama. Nala, sige. Adtua kay maupay pagsulod adto. O pangutan na asab og siya bay mohatod ninyo ugma sa eskwelahan. O ako ba? Okay, Yaya. Una ko ikaw hatong Paulo sa inyo. May ato na kadali. Asa? Mahibaw ka na. Doon na ta. Igor yun ang atong nainom, no? Medyo may bati ko kainit sa lawas. Ikaw? Murag akong paminaw. Migahi akong aping. Murag lain. Nabuha bitaw ka? Di na ta. Ilugar ko ng auto. Ako na i-ablin mo. Ako na lang good. Dali. Dali. Pension house? Mauni gianhin na to itong una, diba? Oh. O nahadlok kang musod. Nahadlok ka pa na ako. Karon, mahadlok paghihapon ka? May gipalit ko nga gusto kong ihatag nimo. Dihang miadto ko sa inyo ganina. O dalimtan ako da. O karon ako ihatag nimo. Dali. Oh, Vic. Please. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!